Kabanay ni Angeli Lopez Quintanar kansang pipila ka bahin sa iyang patayng lawas nakaplagan niadtong miaging Oktubre, na balaka nga matabunan lang ang mga kaso nga nasangat batok sa ilang gituang suspitsado. Giklaro hinuon sa kapulisan sa dakbayan sa Mandaue nga ilan ang natapos ang ilang investigasyon human masangat ang kaso. Ila usab gitataw nga lig-on ang kaso nga gipasaka gumikan sa nahipos nila nga mga ebidensya. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa pakighinabi sa telepono, gipalanog ni Analu Estaniero Lopez ang iyang kabalaka nga makalimtan ang kaso sa pagpatay sa iyang manghod nga si Angeli Lopez Quintanar, 37 anyos. Matod niya, nasangat ang kaso sa miaging Pebrero pa, apan hangtod karon wala pa makairog ang kaso. Nasuta nila nga iya ni Angeli ang mga body parts nga nakit-an human magkatukma ang dental records niini sa dental sa ulo sa tao nga nakit-an. Station 2 MCPO. O niya moy ako moy gihimo nga private complainant kay suol man ko. Ako may nag-report dito, missing siya. Then nahimo to siya nga kada suspect. Then the latest update, na file na nato ang kaso na nakaron sa fiscal's office. Abril 11 na nila nalubong si Angeli bisan kung wala pa makit-i ang ubang bahin sa iyang lawas. Gawas sa ulo, nakit-an sab ang putol nga lawas o torso, tuong kamot ug wang tiil. Kay kamera ang naay kaso daghan kayo, so ang amo dili matabunan among kaso kay grabe kay kabrutal yun ang pagkamatay sa kong suon eh. Di gyud mada. Samtang gitataw ni Lieutenant Colonel Jovic Villarin, hepe sa City Investigation and Detection Management Unit kun CIDMU nga bahin sa Mandaue City Police Office, natapos ang ilang investigasyon human masangat ang kaso. Iyang giangkon nga mga circumstantial evidence ang ilang nahipos apan gitataw nga lig-on ang ilang kaso. Di pa hinuon manganlan sa mga pulis ang suspitsado hangtod nga may mugawas nga warrant of arrest batok kaniya. Sa nga to agi pasaka aga atong gi kuan, gisuporta, gihapin, but not tay kaso, lig-on nga ato ang gipasaka nga kaso. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.